po di mo ha? Nagsugal mi. Dito ka din. Tulungan mo uyab ganun ko. Kuha na uyab priyo. Kaya kuha na uyab. Ko ni mo na. Patay pildi yun. Nah, musugot ba kaya ito akong uyab rin wala ba kabalo? Tayo ni ron. Ang tag, di ni maninood si Jimmy ron. Pre, ay lang tinod na pildi yun ko. Patay. Uy, pre. Naog ko ha. Napildi ang golden. DSW, pildi. Pre, ay lang pre. Kasama to na pre, pildi mang warrior pre. Gitambakan man jud sila. Layo kay biya. Kasama ni, itong sabot na to. Pre, matay. Be, gisugal ba nako pre ha? Gisugal po nimo. Cancel lang pre, kay kasabaan ta ni atong trabaho. Wala, di naman na cancel pre kay. Ako gisugal akong uyab nako, imo gisugal imong uyab nimo. Ni ana ka nga swap ta pag napildi ang kwan. Kanino, laing warrior. Iswap atong uyab. Ang imong uyab ako ana, ang akong uyab imong ana nya. Ana man ka. Na napildi man ka, di imong uyab ako ana na. Kumidja na to ako. Pre, why kumidja so kay sugal man pre. Kumidja na lagi to. Di na masilbi pat. Awag ta kay barangay na pre. Di ka na magsilbi ng ikambyo. Dili oy, di gisugal na to. Kuha akong daog nako. Kailangan kuha ako ng daog nako. Pre, sabot sa man kay ayo nga kasabot oy. Wala tanda pre, kuha na akong uyab nako. Bisin kag di ko maninood pre, kuha sa nang uyab. Dapat abot ako diya. Ay lakaw diya ha. Tara ba, tanggali ba? Unsa man ni? Pre. Nara akong uyab. Unsa man ni? Wala. Imo man kong ihat ikuan diha sa iya ha. Asa imong uyab? Asa imong uyab? Makita man kasi ang uyab. Dali lang, i-chat. Dali pre. Kadali lang ba? Unsa man ni? Jimmy. Paghilom sa ba? Paghilom sa. Nagsugal mi. Sugal. Paghilom sa ba? Padulong na daw, kadali lang. Dali na napadulong mo pre ha. Pre. Tarong nga jud ko. Diba? Ay sa. Istoryahan na to, di ba? Pre, may sugal man gud ka. At sugal na man dadi. Kuha akong premyo, kuha na ko. Wow, imong premyo, kuha premyo. Isa, ayun, na to ang uyab eh. Dali patali na pre. Eh, matay. Ito masukot. Ni sugal man gud ka pre. Wa pa ka ni sugal di. Di na man ani karon. Tarong na kay tarong biya ko. Excited naman ko makabalo sa resort daw grutok ko uyab sa kuan ba warriors ba kay excited na kay ko kay tawag ito ron. Pero nakita man sa ko ano kang mangita ko niyan sa ano daw ba ka or pili ba ka ano patutuon pa magigong pwede naman siya mauli. Pero kasi na po importante doon na siguro nako. Sarap be. Ano mo uyab pre? Ya atong sabot ha. Man, daog na ta? Ano mo uyab? Daog na? Daog ka? Wala. Ina imong uyab. Pangutana imong uyab. Unsa man? Wala pangutana ba? Pangutana imong uyab. Ano ko man kunin mo ngayam ako. Saya ha. Isa ba? Saya ha. Isa ka dali, pre. Isa. Ano kunin ko ha? Unsa man? Sa ilo ako ba? Ano man? Napildi man kung golden. Nya. Nya pili di ngol de. Sabot ni ba nga? Pre. Unsa lang ta? Ako na dyan eh. Nara ko uyab mo na na. Jimmy. Kaman ni imo sa gawin mo ako gipata diri ha? O nagtaya na mi uyab. Nisugot ka nga ihatag ko ni Jimmy? Wala napili man siya di ako ni nang uyab. Kami man mi ana nagswap man mi. Sama siya. Nalibog ko. Napili man kuan. Ha? Golden. Hindi ba? Kanang napildi. Huwag daw kung itong golden. Dili yung ta. Napildi man. Nya, kasi pasabot ni mo ihatag ko nung saya? Di ba? Nagsugal ba? Kung mapildi ang golden, anak ko, iyahan na ka. Ay, kung tarong-tarong ako ha? Ay, kung ka na ha? Tara na biyahe na mo uyab. Hobe. Biyahe na ba? Tarong-tarong sa ko ba? Sa ni mo. Isa ba? Ayoko gubuhi ba? Anong ipaghatag man ko ni mo sa iya ha? Anong ihatag mo ko ni mo? Di na kagarahan ako? Napula na ka na ko? Napildi gani Ha? no? Napildi kang golden. Dalay may ba? Para Sugal sa ba? basketball lang imo kung ihatag sa iya ha? Napildi gani. Masa labot ako ano? Di ko ni mo lab no? No? Dili ba? Napildi ba? Dili kay kumusugot ba? Nakikistorya, di pa siya musugot good. Sumusugot ay sugot. Di na pwede na. Sugal. Tahan. Gusto mo ka Jimmy nga uwan-uwan ka na niya. Nya ko nibilin ko ni mo dire. Isugal man sa isa't isa na mo. Ay, wala ka. Sa isa man. Ay do gunit-gunit anak. Anong ihatag mo ko ni mo dito nga ako imo hatag ko ni mo ha? Dala ko. Ano ibilin ko ni mo anak? Kuha po ni mo ha? Nagsugal mi. Dito ka din. Palungan ni mo kuya ganun ko. Kuha na kuya priyo. Kaya kuha na Hatag ko ni mo anak ha? Hoy, Dito lang. dili ba kayo ayaman ko? Wala, sugal. Stop me. Nakadaog ko. Wow. Dito na ka ba? Makiswap ka na ako anak. Para lang sa basketball ha? Dito na ka ba? Dili ni mo kuya pre. Dito na ka. Dili
ni mo ba? Ayaw ko ba ba? Wala na ka lang, Jimmy. Dito otro bago ni mong uyab oh. Mangita ka layo. Bago ni mong uyab tuwara. Ha? Kung kasabot ka imong bago uyab tuwara oh. Asa to na? Golden na oh. Likas ko Ikaw po ka na magsugal-sugal pag Pogi ka ba? Sa man ka oy. Ano sugal man mo na mo uyab? Okay mahimo. Ako wala. Pagulat na, pagulat. Wala. Okay mahimo. Ako ano. Saman, di mo lodon. Gikan na sa imuha niya, ipasa sa iya niya. Ako gikan ko sa iya, ipasa sa imuha, di mo lodon, ana? Saman eh. Ako unta, kami na sa ako unta, di gyud unta kong sugot kay lain yun kayo. Si Jimmy yun kay interesado yun kay siya sa akong uyab. Ambot og nganong interesado. Hindi ka gustuhan ni. Saman, ha? Eh pre? Lain yun kay pre nga kuan. Ako. Hoy, sa man. Daog ko. Kuha ko kung pusta. Daog na ko. Kung di ka gustuhan niya, kuha na po ni. Hoy. Kuha ni tanan. Ayaw ko ba? Kuha ni tanan pre. Daog ko.